kasagaran sa mga tao nga mahimong inila o kaha mahimong bantugan dinhis kalibutan kana gyung tao nga murag dili ordinaryo ang iyang kinabuhi, magpalahi gid siya. Sama ni karo mga dato kayong mga tao, doon na gid sila lahi nga kinaiya kaysa naandan. Mausa na ang mga santos kay gitawag maglabing bulahan, ang tuas langit gitawag mga bulahan nga mga tao, lahi sab sila og kinabuhi. Gilingi mong tupad ing na lahi kag kinabuhi. Kinahanglan kita magpalahi. Kayo musakay lang ta sa unsay naandan, dili ta mo asinso, dili sad ta mahimong sikat, di sad ta mahimong balaan dito sa langit. Muna ang naandan, ang tao gusto gyud nga naay sakto-saktong kwarta. Wa gyud taong mga ambisyon nga mahimong kabos. Pero ang mga santos, ang ilang number 1 nga kinabuhi nga gipuy-an mao gyud ang kakabos. Kay niingon manggong Ginoo diri sa tong ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Lahi no? Sawan, ganahan mo anang kinabuhian? Oh, wa na mo magtingog. Lahi lagi. Kita ganahan kita malipay, ganahan kitang malipay. Nagpangita gitag kalipay, bisag unsa na lay gibuhat aron gyud malipay. Murag ang normal gyud nga framework sa atong kinabuhi, mangitag kalipay, mulikay sa pagantos. Pero tanawon sa kinabuhi sa mga santos, nangitag pagantos, naglikay sa kalipay. Kay na masag gibutang diri, bulahan kamong mga nanagsubo. Kanang asawa nga magsigi og pangitag kalipay, iya man ang yaw-yawan iyang bana. No. Tanawan ang asawa nga nangitag kasubo, sige hana niyag lipay ang iyang bana, bisan pag ang iyang bana pirming tua sa silingan, nag-inom, nangabit, sugal, iyang po ng lipayon. Hangtod na lang, ingno na lang na siya, buang matingali kang asawaha. Kawa juga kabadlo nga na imong bana. Wa gina nimo santaan ang iyang binuang diyang mga buhat. Nya moingon ra gina siya, ako gina siyang girespetuhan kay ako manang bana. Ako ra gina siyang higugmaon siya, amaw mereka bugo mereka buanga ka. Danghag ka. Maniya masa na diri sa tong ebanghelyo, bulahan kamo kung bugal-bugalan, bulahan kamo kung daog-daogon o daoton. Di ba? Tungod sa inyong pagsunod nako. Ano sulahi sila kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, matod pa, dunay mga taong gipatikan sa Ginoo og patik. Niabot og 144,000. Unya, kaning gipatikan sa Ginoo, mga piniling katawhan, gipunan pa gid ni og dili maihap nga mga tawo nga naggikan sa lain-laing suok sa kalibutan, nga nagsulob og puti, nagdalag mga palma. Niya pagpangutana niya kinsa man mga tawhana, ningon tong anghel, mao ni sila ang nakalahutay sa mga pagantos o paglutos sa kalibutan. Kani di ay taong malangit, kana ra gyung makaagwanta sa mga paglutos o mga pagantos. Gilingi ay mong tupad ing na sugod karon antoson tika. Ibutang gina sa una-una, paantoso na ganita kana muputi ginang imong isulob dito sa langit.
Basta paantoso na ta. Nya kung wa gani karoy pagantos, hala, ambiti ang mga pagantos sa imong isig katao. Muna, karon November 1, sugod na ta sa atong plano pagtukod og mga balay. Ako pang ipakwenta sa atong treasurer og pilay available fund nato kay katong atong CTU gigastuhan man to nato pagka September og sa pagka October nga mga galastuhanan. Ug naa pa taroy sobra na ato na siyang sugdan og himo tong mga balay. Wa man gid tatay labot anang ilang pagantos pero muambitas pagantos. Nya kamo sang namalit og slot CTU tag 100 raman gid na. Hala, antos mong palit hangtod mahurot ni pila pa man kabuk atong halin sa CTU niabot nag 34,833 ka slots, naapay 35,167. So hapit na tamag makatunga sa atong pagpamaligya. Ngilingya imong tupad ing na antos tagpalit ha. Ana muambitas mga pagantos sa mga way balay sa initial nato nga pagdawat sa mga applicants niabot og mga 110 man tingay ito kabuk applicants, 88 kabuok ang nipasar sa atong pag-evaluate o niya mangita tag 61 nga labing lisod out of 88. Labing lisod ang atong pangitaon, 61. Mao na ambit sa pagantos. Nya nagantos naman sa rong atong mga contractors kay nahuman-human nato kumbito, wa man ta kabayad. Antosan mo palit og slot sa SBF DAG, napatay 17,759 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Og mahurot ni kahalin makaambitas pagantos og mahayahay-hayahay og jutay ang atong mga contractors nga nagpaabot ani. Ako lang ning gisgutan tungod kay nindot kaayo ning magpuyo tag balaanong kinabuhi ug naa nakasintro sa pagantos ug sa kakabus. Kay kung magsige tag puyo sa kabus nga kinabuhi, daghan kay tag mapaambit. Mao bitang nalipay ko nga kamo sang mga nagsunod aning atong YouTube channel Padriciano Ubod, 206 naman tingali ni 1,000 ka subscribers nga ning sugot sa mo atong pagka month of September, October, nagsige jud kog awhag ninyo karon mao lang yapon na akong awhag. Follow good mo every day, share, view, unya like, share, view ana kay nasa tay ma-share na income. So atong month of September na-sharean ta sa YouTube og mga 193,000 kapin. Pakpak. Ato ning gamiton sa paghatag aning mga nagsigi og hangyo nato dire. Ato lang angay-angayon. Maikog ta usahay na ay mohangyo Bayranas Hospital tag 300,000 nya nga ato rang mahatag labing dako 5,000. Pero may na lang. Ay na lang kayo, no? Na din ni manganhi ngayog tambal ana tag 5,000, tag 10,000 ilang tambal, hatag lang sa tag usa ka 5 kilo packed rice plus usahay 500, usahay 200 atong i-plus kay angay-angayon lang sa nato. Kay daghan-daghan man yung maglinya. Pero may na lang na inambitay sa mga pag-antos. Salamat kay ninyo ha, magsigig antos og view, like, share sa atong YouTube channel. Unya, ang ato sad nga ikaduhang pagbasa naghisgot nga kitang tanan mga anak na sa Dios. Iya natanggi angkon tungod sa dako niyang gugma.
Pero matod pa ni San Juan, wala pa ta masayod unsay mahitabo nato ugma og sa sunod adlaw. Tingali mahimo kang malipayon, mahimo kang kabos, mahimo kang magulanon o magkatawa ba ka. Wa pa ta mahibaw. Pero usara gyud atong nahibaw-an nga inikatapos aning maong kinabuhi, magtipon tang tanan didto sa gingharian sa langit. Unsay atong agian dinis kalibutan, mapari, maminyo, dili maminyo, makauyab, dili makauyab. Ana, sige lang, subaya lang gina. Ang ending ana kay mga anak man tas Ginoo, tuagis langit. So di na ta magsinahay, hala, dato siya, ako pobre, haya-haya na niya, oy, sige man lang katapnat sir sa board exam. Pariha to karong bag-o, taga-asa to, taga Negros ba to? Nga 7 months ago, tapnat sir siya sa engineering board exam. Adto na sang niaging adlaw, tapnat sir na sad siya sa electronics board exam. Yahaya, nagi mga taong swertihon, nasa uban, tulo na ka, tuig siging tiik, wag yun kapasar. Niya say usama tapnat sir sa duha ka board exams. Agrabihan naman sa danang grasyaha. Pero ayaw na lang ana, ayaw kasina matod pang San Juan og maunsa ta dinhi, di na mo'y problema. Unsa may importante nga mosaka kita ngadto sa langit. Mao kani kining atong ebanghelyo nga 8 beatitudes. 8 ka paagi aron ta mahimong bulahan. Sigihin anyog basa-basa. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Lain-laing okasyon diin kita makaabot og langit. Pero ang basic principle kaning gihisgutan nato sa tubag sa Salmo. Matod pa nato diri sa tubag nato sa Salmo, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Gi katapusang lingi sa imong tupad. Tutuki ang iyang naong. Okay, ready? Tutuki ba? Ready? Go. Niya, pangutan ada yun siya. Nakita ba nimo ang naong sa Ginoo diri nako? Hina ka no? Hina nakita nimo ang naong sa Ginoo diri nako? Niya, mutubag day na siya. So far, yawa ragi akong nakita. Kaya yaw-yawan man kay ka. Perti man imong reklamadora. Sugod karon usba na ng imong batasan. Antos mo nang kanibtang basic triple A na to. Antos, ampo, alagad. Alagad, ampo, antos. Ampo, ampo, alagad, antos. O kana. Og siya na tog balik-balik ang atong naong mag-arang-arang na gyud. Mag-anam na gyud kaliwat sa Ginoo. Sige, manindog na ta mga santosonon.